guys, ang pamutnon to guys. Yan ang pang kadaghanan. Hamas Aliana nay. Yang di pangguba imong kuan ay. Ang pangguba ni kay ang bagan ni. Ang lina ba? Kita mereka kuini kan ni. Okey. Ha? Hey, mereka mana tu? Aliana. Ni igibangan kuno dinaho to sa Palawan na naman kurukaon. Ya sulit din dyan kasi dito sa pula doon. Kasama din ang buwan. Di Dito. Tang tak ni sa tiil. Ning chat lagi na karon. Nay kay kuan. Ang nga na lamang kuno kay di man sila nay kay Buwan ako dyan. kakuan mi guys gasaba man dali guys kay kuan nagpadas ate diay og kwarta. Mukhaan dito sa Palawan kay papalit ko ni nanay og cake. Wala naman lugar man. Di mabuang mo kunig di as kasuhon kanang balin-balinan dito ba kanang Lagi. kay nindot mo nila ni landscape ni mga anak oh. Ako pa dali. Landscape butang ang mga iyan ba butang ang mga dari mga butang nga gagmay. Okay, sige, huwag di pangguba na guys ang ilang garden. Ja, tanaw na tagin siya mahimo ng garden na rin guys ang landscape. Guys, ang gipang guba. Bilang mga tanong mitiri ang gipang guba. Ayan ang gipang adyo na guys. Ayan ang sa landscape dari. Mga stiri dia. Salamat eh. Mga stiri kay ang adyo nun na. Ang gipang kuhan kay ang daghanan mga saha ni ani guys. Sayang ba? Ang daghang kaadyo mga saha. Mga matera ba na siya. Hindi daghang kaadyo mga saha ni diyan. May pwede ba na siya. Kaso lang wala lagi may mga kaangkwid. Wala space ba ilang kuan dari? Unsa kay naglatagaw maguning ilang mga kuan wala ma-arrange kinagi pangtamnan darig mga kuan na dari na yung mga tuwa dito para gayo dito. Wa man nila Para gato nga nabuhi na malihat ihar naman na. yara na. Kana lamang usa kay kuan man ni siya. Ha. Ato ipang hinira bito sa kuan. Mamuha ko na. Ubayo rin. Ano aduhon na dapit. Di dari na dapit. Wala ka di mao. Wala lagi na ma-arrange. Karang batang semento di na putangan. Tuntungan gapo na. Para di makuan. So naghan pug orchids dani orchids man to sa una day wa na may orchids. Di katong orchids bitaw nga puti. Nga dagdag dahon. So, na di pa yung mga manok di ay. Oo, ano naman. Nakarang daghan na kadyo oh. Apa ang lumbay?
wala na nga saksak na baka kinahanglan mo dun na sa pangkuanan karo mo di mga pang kalaw to magina tos putong kam gahapon nga sa kahilira puro ingana nga jud kita ka kanang buning na siya so ang ginahinay ni Jay habang na ako dari guys ginahinada na og kuan kay mag-utan sa pud guys kay tos nanay nanguha og kuan utanon kay mag-utan na pud miron og Bisaya utan sa lamang ko ja balikan na pud na naho napakita na mo na guys og mahuman na arrange dari Tata. di pa ni final kay kuan guys wa pa ni na final ugma lang pud dahon tiwason kay naay daghan pa kuha ma tanom na hapa ni ajuhon dari dapit jawa pa na final na guys kanang gilan skip na guys kay ag mga tao dari guys mga parahubog kani guys oh ang gihimo ni og ang ilan skip ni mga namunit ko dari daghan kadto mao nang gihimo nga ni guys oh kasi guys naghang manager guys mo ni hang manager dari ron guys kay sulduhan man kuno ni guys mo ni mo pamasahin ang padung Cebu manang nag-landscape ko daris among bay kay ija kuno kung pamasahian ni gulig Cebu karo makaadyo naman kuno makauli ko Cebu nga wa pa na mahuman mapain na ni guys mo Karami kan duway ti. kuha og kuan kanang kamunggay og alugbati og mustasa nay kanang ganas dahon ang utanon rin guys ako rin mag-utanay kuha na lang na sanay kanang kuha na lang hawani ra dahon utanon na ron kay ako makatilaw ko mo sa klase sang utan sige kay mag-utan ko sa ako guys kaya hasan ni bijaan ni hang kani mga gubot na ni guys may maniud to nami guys mao ni hang giluto ng utan ano ni sa guys kanang kamunggay malagi to gani hang gidang nanay diyan na ay buhad nga gagmay kadto na buha kay nagpaluto ko sa gitlog nga side and up Ikaw na may hungit na ho, nay. ano man ato na pahungit dagan naman ka Di na ako magpahungit at si tata. ay di lagi ati tata mamurubi lagi Di na ako magpahungit mamaruti. very good Mama Ruby ikaw Iksi Mama Ruby ikaw na kay imong burger gani nga wala man hurot naman Di sa bawag imong luto day. diyan na pwede kung ano inununan guys na nagunan si nanay Kabawi sa kang luto, nay siya. sabaw siya ay siya wala lagi ba ng sabaw kay kuan man na kanang masustansya man na Sabaw ma. sabaw ko ka Di. alami ka ng sabaw makagwapa na maka-bright hindi ko sabaw ka maka-bright ano bright na si Dixie no ay Dixie si Yana higap na Yana kaon na paunas lang kaon guys kay si tatay wa pa mo ning gawas si prepare pa si nanay og kuan prepare pa si nanay og pagkaon tatay na ba pagawang na sila sa lungga mo ti lungga ni tatay dito sa ilawom to araw na tsaka pinanggang nanay kay na inandaman din na pirmi ja kaon ha wa pa mo ning gawa si tatay guys ay mukaan po guys kay matupog tiwas day ko sa kuan guys ang garden gawas na siya silang lungga kaon na Kaya forma, gwapo ba nagtukong? pukong na sa kayo guys Tukong na, kaya di na tukong, di mo katong sa luto. di na sa makita Kaya lagi kamot mo yung ano. Di day kat tuuran sa mong alaga tay. hindi na siya magkita Kana mao na. nalagigop siya sa bawang sanggi tapos na niya Napod po ang kain. ito ni ang nanay nga butan kado ni ang nanay liwat ko kaya man yung yeah guys kinahanglan ng kaon kuno ka guys una sa kagkaon bukas sa kaon luto dali guys baliktad man kay una man og kaon og saging sa kaon og luto yan ang mga pinangga pinangga lang kanina ang gamit nasa rin na ni kuan kap Ulot. kulot kulot siya guys pero di siya magita pinangga ni Jess Aisa ay Aisa
Kanya na. Kanya na. Kanya na. Kanya Aston. Aston. Bakit mo na yan niya ang gusud. Ganyan lagi dyan ito doon pagpindot-pindot na yung sa laptop bit. Ang mga alin, sige mamaya hari ka mga ama alin. Hindi na kayo magpapalit ka ng mga alin. Ang bruto lagi ang bruto. Aston. Mga alin ba na? Nag-dress kami na dali na. Ano na to? Mga alin. Ano sa ba? Aston. Mga alin. Oh, Aston. Sige na ka rin mukha ng sabaw. Dosi na akit. Bakit mas dosi? Ano ako medyo pag iglit ni dyan yung katog. Diyan dyan. Biglag naman ni mo. Ipes, dakan ka na ganda sa baby. Tandang ha. Kami tatangan. Pag ginila na naman ang mahalin. Ano mga ulan nila. Hindi ka nakabagay. Mo, di ba yun? Ang mga ay saling ka na ba eh. Nagsawa na siya dyan ay. Lamin ang Ang asa ko, kung sinigay ko nung ano eh. Ugat, di ko gila ko. Ulit ko ah. Hindi ka tapos man. Gila ko, abi gawin. Abo naman ka. Ito, ito. Hindi guys, nagdali ko kalamang na. Kailamig man yung guys. Mamali pa kalas, butan din kino. Kanding. Dagay na itong ugat ka na. Oh, Nagan ba? Ito pa naman bitaw sa mangga. Ugat rin. Nagan ang maluwag ka. Kamay ni pa rin sa mangga. Para dito. ano? Utagin pa nila. May hindi mas dito. Na may binamos. Paano, ginamos. Kung dugmak na nga. Ito yung lalong matamis-tamis ba? Butangin kong gamay. Sa manang murag puti yun, o parang nabaraw. Gamay na kayo. Siya ma'am. Palit siya karing parat Buo magbilang. eh. Isa may butang. Ano kayo mo jap? Pero matamis. Tara. ba? Tara. Ang gana po. Ah, may pa ni. Ah, na. Para makaraw. Ah, mo ni hang exercise bisag dito ko sa Cebu karang magligo ko og singot. Kay mo din hang kuan ba nga ganahan jud ko mag tanam-tanam man mag design. Ja dito na pud ugma guys hang himuon wa pa kumahuman. Gamay pa kadto ni hang nahimo. Ja. Bukas ka mo day. Di dana ba kang tatay dati. Kani ha pa man katungagag may nga usaha mo tong pero lain na pag-design di nga ni. Muduaw kung aloy diha, nay. Asa ka mo duaw? Dili, muduaw kung aloy, nay. Ah, mo ka? Nay! Nay! Da guys, mao to hang vlog rong adlaw guys na gamay kong na-upload kay malagi nang busy ko daris kuan. Salamat day sa mga tanan nga ning subscribe na nga ug ning view sa hang vlog pag uli na dari sa Cebu kay murag niabot to 2,000. Ja, salamat ninyong tanan. Ja, salamat sa mga bagong nag-subscribe na guys. Ja, katuwa pa na ka-subscribe palihog lang pug og subscribe guys, maado na lang pud nga makapamisot ko kupuhon ug kaluyan ko sa Ginoo guys nga makapasar ko sa YouTube. Ja, Mayroon kong subscribe. palihog lang pug bahalag kuan guys, makatabang ko muna dito sa Cebu. Ja, puhon guys ug muli naman ko puhon nagahaman og birthday ang nanay mo nang niuli ko dari kay birthday lagi sa ang nanay ja magsili sa panawag na nga makauli ko wanang salamat jud ko sa Ginoo nga si paghang biyahe guys padung diri ja sa mga video guys nga nakita mo why mga outro to guys kay diretso ra tog upload guys kay mo nang lisod pa kaadto ko mag vlog kay wa pa ko yun na mauhanda ning vlog lagi madto man sila kay kibaw man sila mag edit aga ko kay wa mo idot na kawa guys ja. Luglog. Laman di luglog. Salamat kaadto ninjong tanan ug amping tang tanan asa man mga karon nag tan-aw niya hang video. Salamat ninyong tanan na. See you next vlog.